Hi guys, maging buntag ni Jung tanan ako na po ni Jijin bro. Kanya mo ning kuno guys sa bawon. Kanira ba kuno nga ni guys guys. Lamira ba kuno ni pangtilog. Lami kuno nis kana ni kung mga anak ba kay pangpadaghan kuno gatas. Tinod na ma. Nga pampagatas ning kuan. Pagpagatas. Lami kuno nis kana ni mga angkan. Mo higop ko kana ni sa boy ngani Para pagatas. para kuno pagatas. Kay ngani raman ni jang purma. Pero laminis siya kananay kuan sabaw na may tigsuroy dani na isuki si mama nga tagahato dani magmangin na siya na mga kuha dani dadun dagisda mga kuno niya sigbaon na parang kadako ni isa ka kilo kuno ni ang dako mo kuno ni isugba ato sa ning kuanan guys limpiwan kuan nato kananay hasang aray ko na mining ko sang mata. Inom ka ginit din. Maanas mingkoy, nakatimaho nas mingkoy sa isda. Ay, ilabay ang hasa na pagkaon niya. Ipakaon ni mo ilaw? Oh, hasa. Ay, busog-busog si mingkoy dani ron. Ay na guys, harang gi kuwag hasang guys dya. Ang tinai, harang ikuot dari, kaya maning apalamanan dani o kananay lamas, kay rong humot. Mag-iwan akong lamas guys. Bombay, kamatis, karing luya mo na yung isod sa ati dyan sa isda, pero mumot, nagsinugba. Unetang ipaslak sa ijahang kuwan ti dyan, para kuwan dani, ijahang lasa musuhop sa unod sa isda, para lami agad ang sinugba. Ang dagdag ka ning luya. Kami ka ubay na nga eh. Kamatis o bombay. Para lang ito ang kuan sinugba. Diya parisag sinabaw nga kuan ay ninikad. Managiro. Diya ito nga timplahan. Timplahan na tagbitsin. Sino kasi natang itimpla? Ito nga lamason. Diya guys, ito nang isud. Isod na nato dani ang lamas kamatis bombay para aglasa dani musup sa ijahang kaunuran para lami ag ato ang sinugba. Oh, gitimplahan na. Lamasan og bitsin og kanang kuan asin. Para ditso nas kaunuran ag ijahang kuan lasa. Puno na. Hindi pwede pa ba paslak? Hindi na dyan kaya. Puno na dyan siya. Hindi dyan pugsun. Nganong pugsun, mga dyan puno na. Yan na guys. Ouch! Sa paning buksuman. Kanya ito na laman ng dugangan pangkuan. Pangsawsawan. Kaya mahurot, di man muarang. Namasa natin gamay nga sinukuan guys, bitsi na gijang lawas para malasa ba. Ready na isog ba guys? Diyan, gatang aninikad. Ito na laman ang sabon. Takang natin yung ininit para sa ang kuan sabaw nga ninikan. Ang atong ilamas din kuan guys, ani butangan na tuloy Dito ko magpakawag kuan guys, luya kay banan ko sinabaw nga na iluya. Naglag mo lagi pagkadhagi mo. Unsa na practice? Kuan sige anong tangad. Kaya guys, tangad sus ginuo ko rang luod. Jadi sa dito sa ato ni? Patuan na. Yan magbubod kuan guys, tangad. Aron din siya mabuskat.
Si tatay pinagtudlo na sa una. Magbubot kong tanga di nga niyon kuno. Minsan na pa, practice na kada vlog. Adyo ko yung nag-vlog na pagka. Ako ni content daw, ay ano ay. Hindi mo ni paon. Na guys, nabubod na katang tangad. Kaya nang ilunod. Ako yung magluto dani, si Junjun dito sinugba. Alam lang ang isda. Alam niya akong uling. Bukan pa mo gingani guys. Kinasun. Dan lain panik purma. Kare lain po sijak purma. Kare po lahi. Ingani ang ganahan na. Ingani ganan ni purma kay. Mukuhan na si Jai ng kaluto na mungangara. Kaya kani, imo pa maning akwit-kwit do sa maka kaon. Bukaw na. Tani ilunod. Atan yung sunod ang loya. Loya o sibuyas. Karo-karahon ko no guys, sarong manglusot tong ijahang kuan ba. Manglusot pag ijahang mga dila para di nakaadyo. Bisa di nagkaon ba. Parang di mo. Pero manggawas ko no ng ijahang mga dila dani guys. Hindi wala-walag dila. Na guys, ning lusot tag ijahang kuan guys. Dila. Ning diwalwal. Mana luto na. Hari kuno ko daring Junjun, tanaw na dari jahang trabaho kay. Lamya sinugba guys. Lamya tag sinugbang manok. Lamya yung bis pamati guys nga maligo og buntag sa jo. Kamingon kag bahong buwad. Kaming mga baji, isag di may makaligo isa ka adlaw do ka adlaw humot gihapon mi. Di parehas ning jo. Kamingon ka dito sa tang vlog hapon nga. Maligo tapos magyapon kuno ba ko ng buwad nga pinikas. Kung buwan nga pinikas bitog di ka na padugog isa ka semana. Ay, ayaw. Joke na mong gato ba? Joke bitaw. Madala mong kong padungog-dungog sa vlog. Di ko sa dyan magyapon buong buwan nga pinikas. Ano ba silang duwa sabar? Silang duwa sabar mo diha? Tagdi na kayo na siya biyahe ko no sa'yo. Unya, pahuay na. Natiguan kayo, yawan kayo. Kuanan kaya nga naman dyan mga idara na kinanglan kita mag-adjust kaya kita may bata pa. Galing. Ang galing! Ang galing! Ang galing mo. Ang galing! Ang galing mo yung cellphone mo. Nilagyan mo ng password. Isa ba, Bi? Saba, ano yun mo eh? Yung ka, tiguang ramag. Saba-saba. Bata mo, kasabahan lang ka. Sa mo, tagkatiguang. Nasa man ka? Sa bagot-butan o gilakon? Sa bagot-butan. No, bagot-but kayo mas kami sila. Saba kayo mo din. Sabot kayo ng balay mo naman. Oh, saba kayo. Niliwa kayo busog. Gila, kaskitan ba dito? Kaskitan ngipon. Oh, di ba? Sige, busog pagod. Kaon kay takluban mo kaldero niya di mo kaon. Takluban ko kaldero. Bisag busog kay pakanon. Kuyawa. Nambot na, nambot ang Busog. tama. Kaya ako nung naluto na rin ma. Mana rabi ni ka bisag luto na. Arang hilawa pa. Hindi mabut-butan gini mga tiguang. Parang gawa na pagod oy. Wala na sa itong-itumoy. Wala mo gunang pagod oh. Jesus, kamuti ka. Di ko maluto di. Pirituhon. Wala, sinog ba prito binuang mo? Ang sinog ba mahimong pinirito? Maghimo pa rin kukuhan sa usawan. Okay mo sa usawan. Maghimo sa kukuhan sa usawan. Hey guys, good morning. Ito yung napayag lagi ni. Pinapaig. Pwede mo Lami mukha sa na. kuhan sa usawan. Dara guys, sa ganinikad guys. Kaya ninikad, kinasun. Nilikan bitaw na sa kanina. Kinasun. Ay, wala kailan din. Huwag kailan mo ba Dara guys, sa kinasun guys. At sa usawan. Huwag sinog ba nga isda. Oh, kung iwadan ha, aron di na mo magkuha no. Giyan. Luto do. Luto. Luto, magluto ating kiyaw. Ngayon na po na siya, hilaw pa mo lagi na. Mga una Ano ka mo? guys. Ma, where are you? Dili ka mo kang kanon ma, kana kamuti rin mong kanon ma. Nani man ni guys sa lugitan guys. Kung
gamitin. Rumugawas sa gidang unod. Langan laman ka na ni ginasuno. Ganito lang yun. Kailangan ako, ang balay-baybayon. Naglato lang kag mga diri o dito sa ubos. Lana Beach. Sumpay-sumpay ng mga beach. Nindot na yung mga lugar ma. Pag adto ka dito pa doon sa San Isidro, o makaagi kag 2 ka beach. Pag paingon ka magsaysay, o makaagi kag 3 ka beach. 4, 5, 6 pa ka beach. Paingon lang Tama dito dito sa si mga magsaysay. lugar ma. Maputa. Soroy ta. Para makakita pud mi si mga Di lugar ko ma. magpagay. So, asa mo matog? Na may mga igsoon si mama dito. Dili ta makasaka sa siyang mga igsoon. Napay falls. Oh, dito sa kan Cagayan na hapit. Pero hindi mo naman kami kaliwan. Tugi po kagabat to. Agul doon. Di usaray Kami pangut kanto. usaray pangutanan tugi po kagabat tigom na ka. Ano lang, ma? Kana nga ba tugwak-wak para sa na? Pangutanong ti ka ma sa edad nimo 73 kita nakagabat. Abat man ka na. Kaliwat mo din. Saan mo mga kan Pinoy? Nang ka na ba Ang kita. Hindi ito rawin. Kini may storya kini naturon. Hindi mo iro. Iro. Dayon non sa mang iro. Yun sa mang iro. Mamakid ng ilo. Grabe pagkitiro mamapak ko. Kaya ni storya oy. Pagkit ko no iro mamapak ko no. Gawa na may storya ma. Para makagubog. Hindi ka nang tuo. Kaya wag pa ka. Mga nangutan ako nimo, ang wak tiro ba nang wakwak kay simple na si tinta na gud edad. Kita ka wakwak, iro di mo. Simple maki ng iro. Pagtarong mo ay klaro nimo Iro, oy. iro to nila. Kita agwak-kwak. Oh, unsa man iro. Hindi mo kayo magagwak-kwak. Malamang iro mamaak jud na. Yang wakwak. Ang kanawak-wak pwede daw na magpairing-iring. Dayon. Magpairing. Mama akod. Pero mama. Dala po ko. Oh, mag-anak ka din. Ang naglupad, Huwag. ang naglupad, anak kay tinaira mag-uwi. Dahil siling pan magtutubo. Ay na ano salingpan ba Siling pan magudto. No. Siling pan mangguda no. Kabang mo si mama mo na magwakwak kasi kung wakwak na siya sa una, ulian lang. Si Marco. Nalingaw ko kuwit sa kwan guys. Ang lupit pang panin mo. Nahulat yun ni mama kamuti o magkano. Gamay kay siya mura sa ligang kay Pis. Gamay ra kaayo. Tapos na papel na mura ra siya. Kanali ko nakasuwat ang anting-anting. Ino dyan ay nang anting-anting no? Hi guys, sa manamig pamahaw dyan ang mga antag pipino. Natingas mama kung sa iyang gipangot. Sana po na yung ikaon. Pipino. Nami man yung pipino, kailangan man yung benefit sa ating lawas. Nilaman mo mga un. Mga tangtang na color sang kuko guys na, mag-color na po kung utro. A few moments later. Guys, lami karon sa kwan guys. Merkado ka na malit mi ka na kape pang snack ba. Dito ka na minatay kay nay namatay nga. Ikson sa papa ni Dundon. Na namalit ni kwan guys, pa snack. Kape o ka na pan. Nakapalit na mi ka na kape. Mamalit na mi ka na pan. Kanarang tabang kay bang para sa kape. Para sa kuan guys, para sa tupaw. Ito po yung sumada. Hi guys, majong hapon guys. Nakauli na mi guys gikan mis kananay merkado. Namalit ko kananay pang-snack. Ang mga hatudanas nay ibabaw di harapod. Sa unahan kay so ni Papa gikuha na sa Ginoo. Kuan, 81 years old na siya. Mo ni guys ang ipalit. Kuan, kape, Nescafe. Nescafe original. Isa ka kuan, isa ka tay. Twin pack ni siya. O kanang Kopiko Blanca.
Katay po do kan. Nang ihatod guys unja. Kay dito naman migikan kay mao pa man po'y pag-abot kay gikan pa man sa kanay purinarya. So gahapon siya nabugtuan o kanay kinabuhi. Diyan mao to guys dito mi nakaatin mig kanay rosaryo. Diyan gabi amo ning ihatod ning pang-snack. Karong na pang-snack sa mag-vigil ba. Diyan kape. Kinahanglan man gajud nay kape og mag-vigil kay arong di katugo ng kwan ba mag-vigil kay nga na mga gajud na nang naikuan vigilan man. Amo na laman ning ihatod dito guys karon di namin magpagabi karon na laman kay kanang sakit agang matukog sa junja kay wakadyo ko itong gabi Ika magmotor ata. Di na laman mi magpagabi guys, amo na ning ihatod karon. Kay para unja sa jug kanang naitog kay ikapoy ko manalaman pod mi magbigil ug mapuhon. Ani mi dani agi guys. Naman na ibabaw ang kanang may na one day.